Makapasuron talaga agad yung marmare parpare tayo nga mangungutang. Tumawag-tawag dalatan no kay kayat da. Didaam mo na niya ti sitwasyon ti pagut-utangan da. Kita nyo, nuhaan nga ni inang ko wano ni tatang ko ti tumawtawag. Unknown number manon. Hello? Sino daytoy? Alam mare, si kamot gayam. Apaya nga timawag ka. Umutang ka manan? Ala, ay na mare, no din pa lang nabayadan di utang mo. Nga 2,000, talutawanan, tinapalabas. Data mare ti kanain ko mang manggagkanyam. Bayadam to no nagkaadda ka. Jak pa ikid di mabilang no, maminam nga imbaga datan mare. Ay mare, pasensya ka no, awan may tud ko tayo tata. Tagsasarno kay mat nga umay umutang. Di malam, imay ni pare. Umay mutang ti may 1,000 ket 5 gasot. Awan pa ikid di nabatin mare. Wen mare, talaga nga awan, pasensya kan. Wen mare, sige nga rod mare. Bye. Makapasuron niya, anyang garod kat awan moten, awan maaramidak. Alangan mat nga itad ko jay 3,500 ko di jay pitaka kay sumatlangan tinakwarta. Kat ag-subscribe kay Garudan. Kan don't forget to click the bell notification kakabsat. Thank you.